expense and involved a lot of people. And they basically believe that an unusual manifestation in the sky signaled the birth of the great power or the beginning of something big, most powerful in the world. And that's the reason why, no, bisan pag mahurot lang resources, bisan pag it involved a lot of time, niadto gyud sila sa star because they believe that the most powerful in the world will be born. Yan, kana nga star mao na'y naghatag nila og guide. And that's why they also saw the unusual brightness of the stars. And in the horizon, they were obliged to follow the star because they knew that what's behind in the star, the powerful, no, will be born through the stars. No? My dear friends, this star is the first instrument why we will be able to celebrate solemnity of the Lord's Epiphany. No? Karong adlaw, no? It means the universal church proclaims the manifestations of God to the whole world. God revealed and makes himself accessible to all of us. Everyone, without exemption, can come to God anytime. No, anywhere, in fact, He is always waiting for us in the Blessed Sacrament. Mao na nga if we need something, if we need something big, if we need something which is impossible, then just approach the Blessed Sacrament and also in the confessional box so that we will be experience inner peace and in our hearts and in our minds. And later on, we will wake up one day nga ang atong ipangayo sa Ginoo naa na diay sa atoa. I believe this because, no, in my experience also, when I ask something to God, no, kung mangayo ko o naa ko gipangandoy nga ako ang makabot, for example, and God would always give more than I can imagine, more than what I asked, because God is so very generous. Mao na nga dili kita magduha-duha. When we need something to God, we have to lay down, no, we have to kneel down before the Blessed Sacrament and ask something, ask anything, and believe that God will give it to you. Amen? I don't know if you experience that. Di na lang kung musulti kung unsa kong gipangayo, which is very impossible in my part, but God gave me that something big for my life. No? Di na lang ko musulti kung unsa na siya. Dili lang ko musulti kung unsa na siya kadako tungod kay basig maingon mo, "Padre Dong, hatagi ko og kanang sana kanang barato kay nidaog man diay kag lotto katong 500 million." Ah. Now, the Lord's Epiphany, my dear friends, invites us to reflect the true two truths about life, no? About the reality of the world today. First, life is a call. Ang kinabuhi usa ni siya katawag. God is always inviting us to live a life union with Him. We should be united with Him always. This is our call as a Catholic Christians. Everyone is called, no? No one is excluded. God wants all of us to be saved and calls us to change our older life of sin into a new life with Him. No? In other words, kung unsa man ang mga butang nga nakapalayo nato sa Ginoo, especially every time we commit sin, then we have to leave it. Ato kining biyaan and we will turn now to a new life with the Lord. Especially karon kay New Year, we are starting our year na nindot unta. But if, like Herod in our gospel today, no, we hold on position, power, wealth, no, comfort or convenience. prestige, popularity, then we will turn a deaf ear to God's call. Dili kita makadungog sa tawag sa Ginoo because we are so much preoccupied of any of material things. Mao na nga dili nato madungog ang tawag sa Ginoo. We are like a deaf, bungol ta. Dili nato na siya madungog nga tawag tungod kay we are so much preoccupied of material things. Power, prestige, anything, career. No? Sometimes, my dear friends, we forget kana magpasalamat ta sa Ginoo sa mga blessings nga atong nadawat. No? Sometimes, taas na kaayo ato ang naabtan sa kinabuhi, pero makalimtan gyapon nato usahay that the very source of blessings, the very source of what we have right now, no, makalimtan nato siya usahay. Mao na nga ang Ginoo magmasulub-on kanato. Wala tay gitawag og utang kabubut-on. Di ta kabalo mulantaw sa mga tawo nga nakatabang nato kung naunsa na ta karon sa atuang kinabuhi. Dili ko mahimong pari kung walay mo tabang. Kamo, dili mo mahimong successful kung walay mo tabang ninyo. And most of all, ang Ginoo is always behind in every success of human being. Mao na nga magpasalamat gyud ta kanunay sa Ginoo. It's a call, a tawag, an invitation once again that we have to look back the very source of our blessing. The second one, life is a journey to God who always makes it easy for us to find Him. And God gives us direction but leaves us free to use all this. No? God provide us a star and guide our path as we journey towards His kingdom to be with Him forever. But unfortunately, there are other stars in the world like power, position, wealth, or success, popularity, and oftentimes could lead us astray. Mao ni makapawala nato usahay. Ma-out of focus ta sa atuang journey towards eternity, towards in the kingdom of heaven because of these things. Wealth, possessions, power, success, popularity. Mao ni ang pinaka-common. Because of this, kasagaran, ma-out of focus ta sa atuang journey towards the kingdom of heaven. After all, my dear friends, everything what we have, inig kamatay nato, ato ra gyapon ning biyaan. Just yesterday, no, when I administered kanang sikol, no, nagpa-anointing, no, you know what? Ningon ang family, last December, nisimba pa to sila, naglakaw pa sila, nag-celebrate pa sila. But yesterday, no, when I approached the penitent, no, akong gi-approach ang tao nga nagpa-anointing, wa gyud siya mahimo, di gyud siya kalihok. No, na-stroke siya, unya naghilak lang siya. Everything nga naa niya would become useless. Ingon ana kadali ang kinabuhi. No, kaya kung grabe no, last December nagsimba pa, simbang gabi, simba pa sa Christmas, sa New Year. But now, we are just January 8, naghigda na. Wala na siya'y mahimo. My dear friends, it could happen anytime to all of us. Nga kanang magmuhural na lang ta, musurrender na ta sa Ginoo, kay wa na tayo mahimo. And now, kinsa may mopahimulos sa atoang mga salapi, ato mga property, house and lot, brand new cars, kinsa man, og ingon ana natong sitwasyon. I just want you to imagine the situation of that man. Kung maingon ana na ta, unsa kay ikasulti, unsa kay ato ikapresenta sa Ginoo? And you know what? Di siya kasulti, maghilak na lang siya. Every time I prayed, muhilak siya. No, ganahan, akong una-una, gabi sa ganahan siya mo tindog, ganahan siya mo mubuhat, pero wa siya mabuhat. Ingon ana ka vulnerable ang atoang kinabuhi. Mao na nga bisag unsay mahitabo, do not out of focus. Di gyud ta mo out of focus sa atong journey towards eternity. Kay mao kana ang pinaka-importante. That is the ultimate goal of every Catholic Christians, to be with God in heaven, not to become successful here on earth. Mao ni ang atong journey, no, nga kinahanglan nato atoang pamalandungan. The challenge of our Catholic or Christian life is sometimes is about to do good, no, and exit. How to live and let go. How to do our part and bow. Ingon ana ang gibuhat sa Magi, sa mga mago karon. When they give something to the Lord, when they present something very special gifts to the Lord, and then they disappeared immediately. Wala nila kuha ang focus nga sila kami nihatag, kami ang donor ini, wala. Paghatag nila, they immediately disappear. Ngano man? Because the focus of the celebration is not for them, but for Christ. And that's the challenge nga kita, when we do something good, do not boast of your doing nga nindot kaayo, you donated all these things, you built all these things. Ayaw. Just do something good and be disappeared. Tungod kay ang Ginoo malipay sa ana nga paagi. That is how we will be remembered more lovingly by the people when we are gone. And that is how God will notice our star when it has faded into the night, like in our gospel today. Please all stand. I